Kusong giinagurahan ang duha ka barangay road ug riverside protection sa lungsod sa Lagunglong, Misamis Oriental niadtong Pebrero 19, 2021. Mahimutang ang duha ka provincial roads sa barangay Tabok ug barangay Gaston, samtang sa barangay Talahiran Poblasyon ang riverside protection kun riprapping phases 1 and 2 nga mo kantidad tanan og 1,800,000 pesos. Kini nga programa kabahin sa Barangay Empowerment Program ni Governor Bambi Imano nga naghatag og kahigayunan sa mga kabarangayan aron makaimplementar og mga proyekto balor 300,000 pesos matag tuig. Ang mga kapitanes mao'y gipapili sa gobernador kung unsay ilang gusto nga proyekto kay sila man ang nasayod sa mga kakulangon diha sa ilang barangay. Ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano sa pagpanguna sa Provincial Engineering Office sa Misamis Oriental, nahatagan og katumanan ang mga proyektong giplano ug giugmad sa maong mga barangay. Ug kun matibawas na ang maong mga proyekto, makahatag kini dugang kalambuan kanila ug mapahimuslan pa sa katawhan sa dapit. Anaa sa maong kalihukan ang presensya nila sangguniang panlalawigan board members Attorney Mitchell Anayron, Wayne Militante ug Frederick Ko, kung asa mipadangat sa ilang mga mensahe pagdasig sa tanan nga kanunay silang paluyuhan sa amahan sa lalawigan sa ilang mga tinguha. Si Kapitan Elizar L. Degala sa Barangay Gaston sa Lagunglong human giinagurahan ang proyekto sa road concreting balor 300,000 pesos. Mipaabot sa iyang dako nga pasalamat ngadto kang Governor Bambi Imano gumikan pinaagi niining provincial road dili na maglisod ang mga lumulupyo sa ilang lugar nga mapaabot ilang mga produkto hilabi na ugikan sa bukid nga bahin paingon sa sentro o kamerkaduhan. Dako gani katabang namong proyekto kay muna man lang ang wala na mo na concrete nga area diya sa Purok 3. Dako gani katabang kanamo kay danang dapita gud isud kisanan. Niya karon hayahay ng pag-agi sa among mga katawhan kay nasiminto naman. Bisan si Kapitan Alven L. Bagungon sa Barangay Tabok, Lagunglong, naglaom nga posibleng daghan na ang makaabot nga business opportunities nga makasulod lakip sa ilang barangay tungod ni ining konkretong kadalanan nga proyekto balor 300,000 pesos. Gipadangat sab niini ang iyang dako nga pagdayeg kang Governor Bambi Imano, gumikan wala kini mihunong sa pagsuporta gikan pa lang sa sinugdanan. Kay kong pagpasalamat po sa iyang gihatag nga proyekto ni Gobernador nga walay pulas gikan sa akong road opening, road graveling, anto dayon sa akong karong road concreting niya sa akong barangay. Gobernador, daghan kayong salamat ninaot kami unta nga dili mi biyaan nimo sa Misamis Oriental kay last term ra man nimo. Sa laing bahin, si Kapitan Nolan J. Sabukdalaw sa Barangay Poblasyon sa maong lungsod, dako ang kalipay nga maimplementar ang ilang flood control project, balor 1,200,000 pesos, aron nga mapangandaman ang kalit nga kalamidad sama sa pagbaha. Kaya nakabalo ako, unasahay ko na itong konseho na panahon ugma sa dako kayo nga buhos na tubig. Pasalig kanunay sa gobernador nga mahatagan og katumanan ang unsa man nga hangyo sa kabarangayan kay iyang gipanumpaan sa iyang liderato nga hatagan og kaarangan ang tanang lumulupyo ug sama sa definisyon sa iyang pangalang Bambi alang kaniya bililhon ang matag bariyuhanon ipalambo. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.